Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Awgalan ko ninyo sa pangalan nga Jupilito. Hingkod ang pangidaron. Ninyo o may usa ka anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaptangan sa akong amahan nga patay na. Anak ramang gud ko o pinaangkan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapuyan ni pobre ito eh. Kapoy trabaho basta may grado. Construction na siya paingnan. Kutasan na eh. Init pa kayo. Nagtutong pa juga kayo. Kaya mo init sa trabaho nga. Kapire pamahaw. Kutoy na ba yung tiyan na ito anis kagutom eh. Ay, salamat break na. Magkaon siya ko ini. Gutuman. Gutuman kita ni mo, bay. Fakutro pamahaw, di bay. Fakutro pamahaw. Pero ako ba, naglibog ko ni mo ba? Kaya di ba, nasugilo ni mo na ako, kausa nga, arangan o kahimtang ang imong amahan? Pwede ka nung nag-antos ba kanilang trabaho, Ingon pa manggani ka nga may poultry ang imong amahan. Nga nung, naglibog ko. Nga wala naman lang ka dito magtrabaho? Anak naman kong pinaangkan, good bay. Oh, ha? Mauna. Huwag mong kadayo ng akong mamagpapa. Oh. Ano yan? So may diferensya na. Nga anak manggihapon ka sa imong papa. Hindi siya matabang nimo. Oh, may problema sa papa ko na. Ang problema ang iyang asawa. Ha? Mura mo ko mangigi na siya nako bay kung mutabang na nako si papa. Mong, wala na lang ko mangita gubot eh. Okay. Isa ko gusto nga maggubot ang pamilya ni papa karon tungod lang ako. Pero may katungod manggihapon ka bay. Kay anak man ka. Nagdamang ka kasi ang apelido ni papa nimo. Oh, good. Ang yan nakabutan yun sa akong birth certificate ang pangan ni papa. Aw, naraman din na. Anong dili ba kamuduol ni papa nimo? Si mama sagod ang akong panaganaan ko na. Dili na gusto si mama nga magsamok kaming papa. Ay, dili maka magsamok, good. Di ba ka mangitag samok? Di ba na magkagumot yun? Kung di lang ka mangitag gumot dito. Ang imo lang ang nga ko ano, kining gok doon sa imong papa, maura gid ang katungdanan na baginunta niya. Suporta ba? Ay, wag mi mahaso ni papa na sa una mabay, nga gagmay pa mi. Karon na binuong nga, dako na ko, makamaon akong minabuhi. Ma'am ko na siging pinumdum ni mama na ko, bay. Ug dili sa ko gusto nga, akong supakon kay. Kasabaan ko, nya, mag-away o niya ming mama. Ay. O niya, higayon na. Mitabang si mama nimo. Na ka eh. Naminyot mo sa glain. Oh, hindi ako man na. Naglisod ka tungod sa pagtahod nimo sa gusto sa imong mama. Nga imo masigurutan ng katungod nga mangayo kag tabang ni papa nimo. Kaya ako no, kung ako doon ay amahan nga ingon ana, may poultry, may mga yuta og sakinan, ay di ko mag-anto sa ning kakapoy nga trabaho sa construction. Bailyas. Ingnan bitaw ta ka ana. Pero ganahan man gyud kang maglisod-lisod sa imong kaugalingon. Niyan. Kitambagan ta ka, nga mintras buhi pang imong papa, tuol nga to niya. Kay imo man nagkatungod kay anak ka man niya. Awa niya simbakog mamatay na sa papa nimo o. Samot na gyud kang maglisod og duol sa asawa anak niya. Kung gusto ka mo claim sa angay nimo, pagkangan nga kamagwangan kang anak sa imong papa. Ha? Maikog yung kong musupak sa gibaod sa akong mama nga dili mo duol sa akong papa. Kay ngilad lagi ko nagpatasan ang naasawa ni papa. Kay sulubi akong gibuhi ni mama sukat sa bata pa ko. Gitarong sa pagbadako, papanwa lang dyan nakapahuman si mama na akong pag-eskwela. Tungod na sab sa mong kalisod. Hangtod nga naminyo siya glain, og naminyo na pod ko. Og nagiyahay na mi og atiman sa among mga pamilya. Hangtod nga niabot ang gikadlukan sa akong asawa. Unya, nakabalita ka ba sa akong nabalitaan bahin sa mong papa? Nga nang papa?
Daan pa yun lagi ko. Wa ka mahibaw. Dong, patay na sa papa nimo. Unsa? Dili. Unsaon man nimo anak ron? Ang agdi gyud ka mo adto sa iyang haya nga anak man ka. Mian. Og pahimusli na lang sab ang pagsulti sa asawa sa imong papa. Bahin sa imong katungod ba? O sa imong bahin sa napundar sa imong papa? Tita, Oh, nahibaw na ko kung nganong niya ka. Ayaw ka bala ka. Naguna-una na ko sa imong bahin. tita. Dili naman akong tuyo ng panahon na. Hindi ako, aron, musog kong ni Papa sa katapusang hikayon. Mao ba? Huh. Ayaw na lang taan na dong. Nakasabot ko eh. O gandama na lang ang imong live birth aron mausa na ko og hikay ang mga papeles. Salamat, tita. Pwede na ba kung musudong sa haya ni Papa? Oh, dian naman lagi ka, Job. Kuan mo ba? Nihatag naman takog PSA birth certificate ni Tita Grace. Aron katagan ko niya sa kumbahin sa kaptangan ni Papa. Apan wa man gyapon siya reply o way balita kung unsa na to. Ingnan bitaw ta kang ay na pagduolan ng mga tawhana. Gahit gid kay kag ooy pakauwaw ka man lang. Ma, kuan mo ba? May katungod man sab siguro ko, di ba, sa hinaguan o napundar ni Papa? Kay anak masag ko niya. O lagi. Di man na ikalimod ba nga amahan ni mo siya? Ug ang pagpamatuod di ana, may pirma sa imong birth certificate ang imong amahan. Apan ang asawa, kaduulan ba? Bisag magpustaan na ipatadyop, di gyud mo hatag ng asawang papa nimo. Ma. Duha ka tuig nakapenso ka nga namatay akong Papa ug hangtod ron. Wa pa gid ko kahatagi sa asawa ni Papa sa akong bahin sa iyang kaptangan isip anak niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Anak kong pinaangkan. Pero naagyod sa akong birth certificate ang pangalan sa akong Papa. May makuha ba kong bahin sa iyang kaptangan bisan anak lang kong pinaangkan? Ikaduhang pangutana. Kung may madawat man kong bahin sa kaptangan sa akong amahan, mga pila masab ka porsyento. Kilima mitanan ka managsuon ug ako ang kamagwangang anak ug ang upat anak sayang pinakaslan. Equal o parehas ra mig bahin? Ikatulong pangutana. Patay na ra ba ang akong Papa? Unsao man namo ni sa pagbahin? Kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa akong Papa. Apan wa man gihapoy balita hangtod karon. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung dili gyud mohatag ang asawa ni Papa sa akong bahin sa kaptangan ni Papa, diin may mga yuta sila, poultry o mga sakyanan, unsa may akong buhaton? Pwede ba na akong ikiha ang asawa ni Papa kung dili niya ihatag ang lugar sa kuha? Palihog, tawaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Jupilito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nakabahin sa balaod, nagkinahanglan og kaalam sa mga legal nga mga proseso, mga pangutana kabahin sa inyong mga legal nga mga papilis, dokumento sa inyong kabtangan, sa inyong mga relasyon, sa inyong kaminyoon, og wa man gani mo naminyo sa inyong relasyon or obligasyon isip amahan, ginikanan, no, sa inyong mga bata, og ang kanang mga love na to din ha, ang mga pangutanang emotional nga mga pangutana agoy, ipadago na ninyo tanan guys, pwede gina namo gahinan og oras ug panahon, ipada please ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang
Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang opisina, sa ilahang sakyanan, samtang ga-drive baron og naghuwat sa ilahang mga pasahero? Palihog lang. Pag-like ug pag-share, pag-follow sa ato ang DYHP RMN Cebu nga niabot nami og 1 million followers, guys. Meaning daghan gyud kaayong naminaw, nagsubaybay sa mga nagkalain-laing programa sama sa kini ang Akong Suliran sa ato ang stasyon. Daghan kayong salamat ninyo, meaning to say ang kaning ato ang stasyon is your source no of information and entertainment and knowledge and education. Kay mao gyud ni ang ato ang programa. That's the purpose. So salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, guys, no? Og hapit na gyud ang Pasko, pipila na lang ka adlaw. Pasko na. Pila na lang sad ka adlaw kahuman na mahuman na ang 2025, no? Sus kadali ug kapaspas sa ato ang panahon. Pero kita mapasalamaton. Kibawta nga ang 500 pesos karon pang Noche Buena kuwangon. Pero sanglit magkuwang yun daw gyud 500. Ato lang yung paningkamutan asa taman. Ang importante kumplito ang ato ang pamilya, maayong lawas ug di nato malimtan unsa gyud purpose sa Pasko, no? Ang pagkabanhaw pagkataho ni Jesus nga manluluwas ug ato ang pagkamapasalamaton sa tuig ug sa mga panghitabo nato. Okay? Letter sender nato karong adlaw, Punto Ligalta from Cebu City, atong tawagon sa pangalan nga si Jupelito. Si Jupelito minyo nay usa ka anak, no? Unya ang iyahang pangutana sa mga kabtangan sa iyahang amahan kay pinaangkan man ni siya sa iyahan. So angkan ni siya, meaning to say wa na minyo ang iyahang mama og papa, no? Unya medyo na sinati pod nato sa drama kaganina nga lami lable sa tog batasan ang asawa na ang naasawa sa iyahang papa. So unang pangutana, anak kuno siya pinaangkan pero di gyud pero naagyod kuno sa iyang birth certificate ang pangan sa iyang papa. May makuha ba kuno siyang bahin sa kabtangan? Maba kuno makuha nga butang, no, kabahin sa iyahang papa nga anak man siya sa di siya anak sa anak pinaangkan siya, no, naangkan illegitimate child mo ganay in English anong sige mangkog pangitag term, illegitimate child. Okay. Kung may madawat man kuno si mo na iyang pangutana, no, nga kung naba kuno siya madawat nga naaba siya madawat nga unsa ni kabtangan sa iyang papa nga angkan man siya, of course, no. Kaning law on succession, mga sukintig paminaw, nag-ingon ni nga ang kanang tao nga mamatay naagyoy mga manunod mo banos sa iyang mga kabtangan nga gitawag nga heirs. Ang kanang heirs pwede na manaog ta descendant, paubos mga anak nato, ugwa saka sa taas ug napang mga ginikanan kanagway anak, pero naay anak out gyud ng mga ginikanan aritas anak. Now kay naa may anak, meaning ikaw anak man kasi imuhang papa, apil ka. Pero ang classification man gud nato ana kung unsa kang klase nga descendant. Are you a legitimate or are you an illegitimate child? Pero ang balaod nag-ingon nga ang illegitimate child maka banos gyud. Naagyoy share pero dili gyud pariha sa bahin sa usa ka legitimate child. Okay, pero mayong kang naba kay mabahin, yes, di lang mo parihag bahin atong mga naanak sulod sa kaminyoon nga mga half brothers o sisters nimo, ha. Ikaduhang pangutana, kung may madawat man kuno siyang bahin sa kabtangan sa iyahang amahan, mga pila sad kuno ang porsyento. Kay 5 sila tanan ka man nag-igsuon ug siya ang kamagwangan ug ang upat nga anak sa iyahang pinakaslan, equal or parehas ba migbahin. Now kung
naay last will and testament, adto to nato sundon didto, pero ang legitimate naka-reserve ninyo. Ug wa gani, then you will inherit 1/2 of pila ang ma-inherit sa usa ka legitimate child, no? That is the percentage nga makuha nimo. Ikatulong pangutana, patay na ra ba akong papa? Unsaon man namo ni pagbahin? Pagbahin kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa akong papa apan wa man gihapoy balita hangtod ron. The fact nga nangayo sila birth certificate, I think dako na nga nindot na nga signos, no? Jopelito nga gi-acknowledge ka, and I think hopefully nga sa binahinay na aka. Now, pwede gyud mag-follow up mangutana kung unsay nahitabo, makibalita ta kay I think base na apay mga kakulian nagsettle pa sa nagcheck pag pilay bayranan sa buhis, basta ang mahitabo ana Jopelito is papirmahon ka og dokumento nga gitawag nga extrajudicial settlement of estate. Pagpamatuod nga usa ka sa mga manunod kauban sa imuhang mga igsuon og mao ni ang paagi sa inyuhang pagbahin-bahin. Wa man siguro mawa kung mangutana ka pero ngilad atog batason no basin adto ka sa imong igsuon makibalita og naunsa na basta ayaw pataka og pirma palihog. Unya og dili pa gani basin pwede nimo i-check no kung nakay nasayod ka sa mga yuta sa imuhang ginika sa imong papa, pwede nimo ma-check siguro og na bahin-bahin na bato didto or unsa ba. Okay, ang sunod niya og katapusan nga pangutana, kung dili gyud mohatag ang asawa ni Papa sa ako ang bahin sa kabtangan ni Papa, diin mayuta, poultry, ug mga sakyanan unsa may akong buhaton, pwede ba na kung ikiha ang asawa ni Papa kung dili niya ihatag ang lugar sa ako? Of course, yes, but di sad ta gusto nga mapuabuta dihang puntuha dayon-dayon kay pwede ra gyud ta mangutana og mag-follow up kung unsay nahitabo, unsa nay update, katungod man na nimong mangutana, no? Tarungon lang siguro natog pangutana nga dili malain og sabot. Ang kaning pagkihaw ako nag-ingon nga dili pwede. What I'm saying is let this be the last option for you. No nga mas maayo nga dili lang maabot unta sa pagkinihaay ang kaning pagbahin-bahin ninyo sa mga kabtangan sa imong papa, ha? Better gyud na uy kanang dili magkinihaay ba kay mao man gud ni makabungkag no namatay na hinuon, kung mamatay ang usa ka tawo man na mag-ingon nga muen po ng ato ang mayong relasyon no sa mga nangahabilin, with all the more reason gani nga magpabilin tang magmalig-on no and united in honor of the memory sa katong minahal nato nga ni Panaw na ang kasagarang nahitabo ro no magsigig away, magpatay pa no over pipila lang no kabutang niya wa gyud na ikalipay in town sa tagtungod baya. So hinaot unta nga diha sa pero og dili gyud then pada nimo ma-check usa sa Register of Deeds sa bangko baron or sa assessor's office kung asa na iyang mga properties to check kung nabahin-bahin na ba. Kung nabahin-bahin na niya wa kagilabot aw kana kihag yun ta. Remember, you have 2 years no to file a protest no nga na-excluded ka. So ayaw pag langay-langay ana. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Agad tuwa tatampo, nagdasangan nga Aiza. Aiza, Te, di ay papalit si mama sa lungsod. Ikaw nalipalit ito, Bi. ikaw day, te. Gikapoy ko eh. Napag yung kidagang buhaton. Ikaw nalipalit. Sige na lang, uy. Asa man ang kwarta kang lista?
Abi na ko kamay rin yung gipakumpra ni ate. Daghan day ni. Bugat? Bugat-bugat gyud. Asa mo kam sakay kay tabangan ng kag alsa. Ayaw lang migoy. Sige na. Alam ka, good. De. Oh. Dali na. Yato di ka ako nasa kam sakay. Dinhi lang migo. Naramay mo agi dinhi. Okay. Salamat sa mo pagtabang ha. Nagunaw na ay. Gamay rin kitong patanga. Ila-ila sa ka. Ako di si Dave. Aiza. Pwede ko mga mo number? Nga naman. Walang. Gusto lang kong mag-friend mo. Sige. Mo niya ako number 0922. Wa man mag-text si Dave na ako. Pangayo-ngayo og number. Hindi mo text. Ay, naunsamsad ko eh. Ngayon nagpaabot mo kasi ang text. Uy, hala. Ninanawag. Masig si Dave din eh. Hello? Kumusta? Okay na. Nanawag lagi ka. Ay, nga naman, di pwede. Pwede man. Bitaw eh. Ako lang iklaro kung imo ba gining number na maghihatag na ko. Dili ko baka ako, no? Maila masad nga buotan ka. Bakanti ka nga. Nga naman? Ginanong ta ko nga makita ta. Storya lang ko ta. Sige. Pwede na. Salamat kay nakikita-kit ka na ko, ha? O, di mong toyo na ko, Dave. Naanda ko isultin mo, Aiza. Unsa man na? Unya, di ka masako. Dili man. Pero kung binuang na, masukogit ko nimo. Di ka masako kung inunti ka nga I love you. Dave. May chance pa ko, Aiza? Aisa ha. Bago pa bita na kaila. O niya, nanguyab dayon ka na ako. Ano mo, day? Mauram gyapon na. Sige na, sugtan ako. Sige na lang, uy. Tutorong bo. Oliki. Ako na kang gisugot. Oyab na ta. Salamat, Aiza. Tinuod din ako na ibawaan, Aiza, nga naguyab-uyab naman kuno ka. Kasi may nag-ingon, te. Mangutana pa man ka nga na may daghang tabian din sa atong lugar. Na may nakakita ni mo nga na ay nakuno kay kaubang lalaki. Nainang uyab na ako, te. Nya, ako na lang sa gisugot aron sa makasuway ko uyab-uyab. Okay raman ang mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha? Ote. Maayo noon nga, way supak ng imong ate sa itong relasyon. Nalipay sa bito ko, Dave, nga okay rin niya nga mag-uyab-uyab ko. Basta daw, dili na ako pasagdan akong pag-eskwela. Ay kabala ka, Aiza. Di may tabo nga maapiktuhan ang imong pagskwela sa itong relasyon. Salamat, Dave. Milagro nga mo message sa Dave na ko da. Dili mo na to ni siya yung ini. Sige na lang, uy. Ako na lang paabuton kay basig na busy lang siya. Aiza, ikaw lang una may bahala din sa bahay, ha? Asa man day ka, te? Ni-text mo ko na mga friends. Magtapok-tapok meron. Ikaw lang si bahala din, ha? Sige, te. Ako rin bahala din, Magkit mo message sa Dave na ako. Ako
akong tawagan, Bi. Babe, nanawag lagi ka. Nahibong manggod ko nimo nga wa na kay message na ako. Mao gitawagan ti ka. Pasensya na ka. Busy kay gugod. Sige lang. Manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy, okay? Sige. Magpaabot lang ko. Okay. I love you. I love you too. Kuyawa, ate, Kuyawa, gudi mo, te. May payon man kaayo. Ingon anak kita, day. Basta in love. Ayay! Nakauyab na day ka, te? Say pagtuon mo, ikaw rin kahibaw? Ako sad, uy. Bitaw, te, uy. Nindot mang gyud kun naakay uyab. Maogid, day. Kumusta naman ka? Okay ra. Pasensya na ka. Nga, usahay. Hindi na ko makamessage ni mo. So, busy. Di kay ko, babe. Okay ra, babe, uy. Dahil na. Manawrid ta. Kay, naparabukoy lang ka o niya. Ay, salamat. Wala ko'y klase. Makapauli ko og sayo. Aisa, pauli na ka? Part. Di ba, uyab man mo ni Dave? Part. Nga naman di ay? Tuwas Dave's Plaza. Akong lagian nga may kaubang babae. O sweet pag kay sila. Unsa? Ayaw ganig binuang diha, Part? Wala gi ko magbinuang ni mo. Adto ada yun dito, aron imo silang mabtan. Kibinuangan na ba tingali ko sa akong amigo? Uwa man din si Dave. Love, lagi kay ka na. Si Dave na naglingkod na may kakaubang babae. Iya pong kipaunlan ang babae siyang paa. Dave! Aisa? Salbahis ka? Tinuod yun ay nga may lain na kang uyab. O ikaw sampayan na ka, ha? Aiza? Ate? Oon sagot ni. Ikaw ang uyab ni Dave? Oo, ako. Si Dave day ang imo uyab? Ate! Salbahis ka, Dave! Kayo? Salbahis ka! Gilumpong di mo managsuon! Salbahis ka! Sa ilo ako, Aisa. Hibaw nga managsuon. Day, wasag ko mahibaw, day nga siya ba na imong uyab? Okay na, te. Kinisalbahis ka, Dave, ang sadaang tanan. Pasaylo ala ko, Aisa. Dili ka mapasaylo sa imong gibuhat kapag pasakit na ko, Dave. Mong magpuwag ta. Aisa. Og dili sa ko gusto masakita na nga akong manghud tungod sa tong gibuhat, Dave. Maong makigbuwag sa ko nimo. May mga lalaki gyud ay nga dili makontento sa usa ka babae. Pareha sa gibuhat ni Dave nako. Mong angay lang gid siyang buwagan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalan, kaagi ni Aiza nga taga Pahiron, Lombia, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit karakalhan, labis na nasaktan. Lapit na